Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlok ko. Si Jesus ngayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal. Naa siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya. Ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan. Ang pahulay ug ang mga saad, naa sa balaang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nga gisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlok ko. Si Jesus ngayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal. Naa siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya. Ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan. Ang pahulay ug ang mga saad, naa sa balaang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nga gisaan mo.
Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Maayong gabi kanatong tanan sa atong mga suking tigpaminaw gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Umaingon man usab sa gawas na nasod Pilipinas. Atong mga kaigsunan gikan sa gawas nga padayon nagasuporta ug nagasubaybay. Maayong gabi o maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa atong buhi nga Dios ining kagabion, manindot kayo ang panahon dinhi sa Dumingag sa Boca del Sur. Salamat sa atong buhi nga Dios nga kini nausab ang inyong ulipon, Brother John Paul Villanueva. Kauban ninyo karon ing taknas kagabion alang sa atong Cebuano broadcast. Kauban sab nato karon ang atong igsoon, Brother Key Herald Inclunar gikan sa Cagayan de Oro. Brother Key, kumusta ang atong panahon dinha sa Cagayan de Oro City? Mayong gabi kanimo usab igsoong John Paul ug salamat sa Ginoo sa higayon usab nga iyang gihatag kanato aron usab nga atong maipadayon ang bulaton pinaagi niining internet o sa pinaagi usab sa social media. Ug salamat gyapon sa Ginoo sa maayong panahon usab nga iyang gihatag dinhi sa dapit sa Cagayan de Oro. Ug salamat sa Ginoo bisan tuod usahay na mga paglundong, mga gabon apan salamat sa Dios nga maiga pa ng panahon iyang gihatag kanato. Ako sab si Brother Key Herald Inclunar na nanukad gikan dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. O balik kanimo di ay igsoon. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. Tinod na mga igsoon no nga ato yung na-experience ang ulan-ulan. Salamat sa atong buhi nga Dios nga niingtak na sa kagabiyon niya yung gihandam ang maayong panahon para sa iyang buluhaton. Importante kayo ang Cebuano broadcast. O salamat sa atong buhi nga Dios. Ang oras nato karon 54 minutos ang milabay sa takna sa alas 7 sa kagabiyon. O sa makausap pa, nalagan ng Dios ining atong online Cebuano broadcast. O ihata magsugod mga igsoon, akong ihangyang akong ko-angkor, Brother Key, sa pagpanguna sa pagampo. Brother Key. Magampo ta. Amahan nga langit ng Dios nga labing gamahanan ug gamay gmaon sa tanan. Salamat ta Dios ni takna sa kagabion sa makausap pa kami makapasalamat nga nakanimo sa dakong kahigayunan usab nga among mahimo usab kini alang sa imong kaymayaan o gamay padangat o Dios ang imong ebanghelyo ngadto sa mga katawhan labi na sa mga nanginahanglan sa kaluwasan. Salamat o Dios sa imong dakong gugma ug kaluoy nga paday nimong gipadangat o gipabati sa matag usa ug pinaagi nini o Dios mahimong ang tanan makadangat adiya sa pag-ila sa kamatuoran. Ug among paghangyo usab amahan ang imong padayon nga pagpanguna
paggiya kanamo pinagi sa imong Espiritu Santo o bisan paamahan sa mga kanamo nga mga angkor, mga operator o bisan paamahan sa kusog nga dagan sa internet among gipangayo kanimo o Dios nga may mong maayo ang dagan sa maong bulaton ning takna sa kagabion. Sa among gitugyan kanimong tanan, bisan pang mga kababagan sa kaaway among gihangi o Dios nga dili kini makabalda sa imong bulaton. O bisan sa mga nagapatalinghog nining takna ikaw siyang magatabang kanila o Dios. Mag-abli sa ilang mga nakasing-kasing. Pag among gitugyan kanimong tanan hangtod sa pagtapos, taas pasalamatan ka ug kani magipangayo sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Salamat sa itong buhay nga Diyos. No? Salamat nga doon na tayo mga viewers, mga igsoon. Salamat sa itong buhay nga Diyos. So, ato nang pagasugdan sa pagtimbaya ng atong mga viewers, Brother Keith, o ang atong operator, Tagalog man sa mga igsoon, hinihiling ko ang ating operator na i-flash ang mga comment. So, ating i-greet ang atong igsoon nga si Sister Rosana Kupleting, gikan sa Kabakan, North Cotabato. Ay, maayong gabi kaninyong tanan din sa North Cotabato. Ato sa big-great ang atong igsoon nga si Sister Raquel Bulanon Gikilan. Ini sa mga igsoon gikan siya sa Visayas. So si Brother Peter Magunday gikan sa Bonifacio o nagatanaw sa karon dito sa Jensan. Maayong gabi kanimo igsoon nga Brother Peter. Ato busa big-great ang atong igsoon nga si Sister Elizabeth Dapon nga kanunay natong kauban matod pa niya mahimaya ang gabi kanatong tanan. O sa atong igsoon usab ato pang i-greet si Sister Charles Taclindo Madrid. Nag-greet sa mga igsoon, may gabi kanatong tanan. So akong Osborn, ang kini siya ang atong igsoon, bagong dawat sa tumbing nga Dios. Taga Cagayan ni siya, pero na siya sa Balawang karon. Salamat sa tumbing nga Dios nga kanunay siya nga taga-subaybay sa atong broadcast. Brother John J. Ramos, gikan sa Bulabi, sa Buanga del Sur, nagatanaw usab ning takna sa gabion. Salamat sa inyong pagsubaybay. Maayong gabi kaninyong tanan. So, sa atong igsoon usab, Brother John Marcelo. O last na to i-greet mga igsoon, si Sister Felicitas Pantino. Atod pa niya mapagpalang gabi mga kapatid. O akong ginauhag ang mga igsoon na paday na tong i-share ang atong broadcast mga igsoon para daghan pa ang makapaminaw sa pulong sa atong biing nga Dios ing takna sa kagabion. To i-share sa atong mga group chat, sa atong mga higala, atong mga pamilya, atong mga kaila, mga igsoon. Aron nga mahimong mapaminawan nila ang maayong balita sa gikan sa atong biing nga Dios ing takna sa kagabion. Kung sa tanang mga kaigsuonan o mga tigpaminaw na wala pa naka-follow o naka-subscribe sa atong Facebook page na The Church of God in the Philippines, maging sa ato ang YouTube channel na The Church of God in the Philippines, akong giawhag ang tanan atong i-like ug i-follow aron nga mahimong ma-updated ta sa mga broadcast o mga preaching mga igsoon. O Amen. sa atong pagkakuan igsoon, Brother Keith, atong tanahon ang usa ka video presentation nga nagtimbaya sa atong mga igsoon, no? Sa ka video nga birthday greetings sa atong igsoon nga nagkuha sa ilang adlaw nga tawhan. O paminawon na to. Amen. Atong tanahon mga igsoon. Amen. Atong nakita mga igsoon no nga mo atong mga igsoon nga nag-celebrate sa ilang mga adlaw nga tawhan. No? Brother Kay, sa mga istorya sa itong mga igsoon nga nag-celebrate sa ilang birthday?
ug sa tanang mga igsoon nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan ining semanaha, happy birthday kaninyong tanan ug ang Dios magapanalangin kaninyo, material ug labaw sa tanan spiritual ug ang matag usa magpadayon ug magpagamit sa atong Bihang nga Dios sa nagkadaiyang pagkatawag kaninyo mga igsoon. Balikan nimo igsoon. Amen. Salamat, Brother Kick. Ug ningtak na sa kagabion, makadungog na usab kita og mga panalangin spiritual pinagi sa usa ka halad awit sa tuigsoon Brother Marjon Kaliwanan gikan sa Makapari Congregation. Ang uluhan sa iyang pag-awiton mga igsoon, si Kristo dawata na. Atong paminawon ang mong awit. Ang kinabuhi mo karon igsuon ko ibalan mo ba ang kaluwasan mo nakapagandang ka na ba kung si Jesus mo balik na nasiguro mo na ba ang kaluwasan mo igsoon ko ayaw ko kusigi ang panahon nga buagi kay mula waron kini usa pahimusli ang kaluwasan di kini mapairan aron maangkon sa tanan subayang ka matuuran aron maangkon mo ang kaluwasan samtang may panahon kapag igsuon ko dawata si Kristo sa kasing-kasing mo ayaw ba abuta sa kaluwasan masihan ka na ang panahon nga imong giusikan mga pulong nga nadunggan na walay kapusnanan ayaw kumpiyansa basig ugma ka na samtang may panahon pa si Kristo igsuon ko dawata na samtang may panahon kapag igsuon ko dawata si Kristo sa kasing-kasing mo ayaw ba abuta sa kaluwasan masihan ka samtang may panahon kapag igsuon ko dawata si Kristo sa kasing-kasing mo ayaw ba abuta sa kaluwasan masihan ka ayaw ba abuta
sa kaluwasan masiran ka. Igsuon ko karon si Kristo, dawatan na. Amen. Amen. Salamat sa nindoteng misay sa mga awit nga nag-auhag sa tanan nga wala pa nakaangkon sa grasyang kaluwasan sa tanan nga nagkinabuhi pa sa kasalanan. Atod pa sa mga awit ang atong kinabuhi sa kay gayon nga sa karigalo nga gikan sa tubig nga Dios nga buhi pa ta karon aron nga hatagan ta gigayon nga dawaton si Kristo sa atong kinabuhi aron nga di ta masirahan sa panahon. Muna ang mga igsoon nga manindot kayo nga pag-awhag ka nato nga dawaton si Kristo aron maangkon ang grasyang kaluwasan. Kung sa pagpadayon sa unahan, akong ipasa sa atong co-anchor ang higayon para sa pagpadayon. Brother Keith. Salamat kanimo igsoon og maayong gabi sa tanan og alabi na sa atong mga tigpaminaw og padayon nga nagasubaybay nini atong tulumanon sa pagsidya sa Bisaya nga pinulungan. Og ako di ay si igsoong kay Herald N. Clunar nanukad diri gikan sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Og salamat sa Ginoo sa dakong kahigayunan nga makauban kamo namo dinhi sa nining tulumanon. Og madto na kita karon sa pagtimbaya sa mga nagasubaybay nining atong tulumanon. Atong timbayahon si Igsoong Leia Magunday. Og salamat kanimo Igsoon sa imong padayon nga subaybay nining sidya. O kay Igsoong Fin Abanes, maayong gabi mga Igsoon. Og maayong gabi usab ganha kanimo Igsoon. Og kang Igsoong Victor Gamboa, maayong gabi mga Igsoon. Og si Igsoong Greg Escoliar nga nanukad gikan sa Kanduni. Maayong gabi mga Igsoon, watching from Kabangkalan. Og Igsoon usab gikan sa Libak, Sultan Kudarat kay Igsoong Mario Domino Gakayan, maayong gabi mga Igsoon, dalaygon ang Ginoo. Og kang Igsoong Shenin May Ritubado, maayong gabi mga Igsoon. Og sa katapusan kay Igsoong Deo Escoliar, maayong gabi mga Igsoon. Og maayong gabi usab sa tanang mga Igsoon nga wala namo na timbayan nining kagabion. Og karon mga Igsoon among padayon nga ginapasalamatan ang mga matag-usa nga padayon nga nagasubaybay nining programa pinaagi sa Facebook nining tulumanon sa pagsidya sa Bisaya nga pinulungan. Og salamat kaninyo mga Igsoon og among mga minahal nga mga taga-subaybay nining among nining tulumanon. Og bisan pa sa YouTube og padayon namong giawhag ang tanan sa padayon nga pagsuporta niini, pag-share, bisan pa sa hatag o pagtag sa mga friend o mga kaila diya sa Facebook sa atong mga mahal sa kinabuhi aron nga sila usab makasubaybay nini atong tulumanon. Og atong usab nga padayon nga yampo usab ang mga naa sa mga prayer request labi na diya sa prayer warriors, labi na mga kaigsunan, labi na mga ministro nga mga ipanggamit diya sa iglesia sa atong mga Dios. Ato silang ampo nga ang Dios ayo kanila sa hingpit sa ilang mga balatian og sa padayon nga magamit sila sa Ginoo sa maong ilang sa maong bulaton labi na sa ilang pagkatawag og labi na sa mga haligi diya sa iglesia sa mga kaigsunan uban sa mga mahal sa kinabuhi na kundiin padayon nilang gihatag ang ilang mga pangalan aron usab nga padayon may ampo diya sa atong mga Dios. Og salamat usab sa mga naghatag o nagpadala sa inyong mga bituon o bisan pa ang Dios magapanalangin kaninyo og sa padayon nga mga bugti sa inyong mga inyong usab nga paghatag sa inyong mga bituon. Og among padayon nga usab giawhag ang pagpadala sa inyong mga bituon pinay usab nining GCash nga atong makita sa atong screen.
O karon may igsoon sa atong pagpadayon, madto na sab kita sa paglantaw sa Thanksgiving diya sa Crossing Banahaw sa bulhaton sa Dios o uban sa mga paghahago sa mga kaigsunan. O atong sudongon ang ilang bulhaton in dapita. Amen. Panginoon, we can do nothing without God. Wala tayong magagawa kung walang Diyos sa buhay natin. Huwag tayong magmalaki sa harapan ng Panginoon. Huwag tayong manali. Amen. Salamat sa kadaugan sa buluhaton sa atong buhi nga Dios dito sa lugar sa Crossing Banahaw. Ato yan po mga igsoon nga ang atong mga igsoon dito magpadayon sa pagpangalagad sa atong Amen. buhi nga Dios. Ug labi na sa atong nakita nga nay mga mingdool para sa grasyang kaluwasan. Nawa nga ato yan po mga igsoon nga ilang pala yung makuptan kini sa ilang kinabuhi. O sa atong pagpadayon mga igsoon, atong nakita ang kadaugan sa mga buluhaton sa Crossing Banahaw. O aduna pay daghang mga buluhaton nga nagsingabot ining bulana sa Oktubre. O mo ni ang atong i-announce karon mga igsoon, ipahibalo ninyong tanan aron maapil nato sa atong mga pag-ampo sa adlaw-adlaw. Ato yan po ang buluhaton sa lugar sa Church of God in Georgetown, Cayman Islands, no? Sa gawas nasod ni mga igsoon, karong October 22 hangtod sa October 27, 2024, na revival services dito mga igsoon sa Cayman Islands. 5 ka adlaw na siya, ug atong yan po ang kadaugan sa mga buluhaton. Maging dinhi sa Paniki Tarlac, aduna usab ipahigayon nga CYF gathering or youth camp karong malabot nga October 25 to 27. So, sa tanan natong mga young people o mga young adults nga naadol sa Paniki, Tarlac, nga maka-attend, ato mo-attend ta nining buluhaton sa mga kabataan. Aron nga ang kabataan mapalikon sa kinabuhi spiritual o mas mulambo pa mga igsoon sa kahibalo. Kay matud pa ang kabataan ang paglaom sa iglesia sa atong buhi nga Dios. O karong malabot usab nga October 27 ipahigayon usab magsaulog usab sa ika-28 nga anibersaryo ang Tanap Burgos Ilocos Norte. Dayan po mga igsoon nga magmadaugon ang buluhaton sa atong buhi nga Dios dinhang dapita o sa parehas nga pizza October 27 usab ang pinakauna nga anniversary dito sa Church of God sa Langanasi, Libak, Sultan Kudarat. Mga igsoon, mga igsoon din ang lapita, mga baguhan pa mga igsoon,
atong suportahan ang mga buluhaton. Kung available ta, kita din sa Mindanao, maadto ta. Kung dili ta makaadto, atong ipabalon ang atong mga mainitong mga pag-ampo aron magmadaogon ang mga buluhaton. O padayon nga ginapay ng duman ang matag usa sa matag adlaw sa Lunes alas 8 sa kagabion, padayon ang atong online prayer meeting via Zoom. No? Kung may mga Zoom sa inyong cellphones, atong i-download o musulod ta sa mga panagkahiusa nga pag-ampo. O may soon, di na ta maglangan, makapaminaw lang sab kita og usa ka halad-awit gikan sa mga batanon sa Cagayan de Oro City. Ang uluhan silang pag-awiton, jutay nga mga sagbot. Atong paminawan ang minsay sa mga awit mga igsoon. Ako sa paglao, naguna-una way Diyos ng dagat. Apan siya mihunghong, ako di malimo. Nilantaw ganing jutay nasagbo. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot. Ang Diyos dili malimo, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo. Daon sa panato, ako karon naghangyo sa atong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daw ay tubang niya, apan siya nagban. Nasayod siya sa mga handumtan. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot. Ang Diyos dili malimo, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo. Daon sa panato, mao'y mga tinguha sa kasing-kasing ko. Kanunay maanaa kaniya. Kalanggaman, inapakaon niya. Daon sa pagkong magalagata. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot. Ang Diyos di malimo, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo. Daon sa panasan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang ipatubo. Daon sa panato, daon sa panato.
Amen. Salamat sa manindot nga mensahe sa mga awit sa atong mga igsoon. Brother Key, kauban sa iyang mga kaubang kabataan sa lugar sa Cagayan de Oro, kauban ni Brother Mark. O salamat nga atong pamalandungan. Grabe gid ka dako ang paghigugma sa atong buhi nga Dios. Manhi kanato nga mga katawhan. Sa iyang kadako sa iyang gugma, kaya kay niya gihatag iyang bugtong anak para kanato, no? Para kita mahuas kay kanining dakong problema sa kasalanan. Aron nga dili ta laglag sa walay katapusang kalaglagan sa impyerno mga igsoon. Mo na nga unta ning daklas kagabion, pinaagi pa lang sa mga awit na ato nang nadama ang paghigugma sa atong buhi nga Dios sa matag usa kanato. Kung ninintak na sa kagabion, di na ta maglangan akong gihatag kang Brother Key ang gayon sa pagpaila sa galamiton sa itong buhi nga Dios intak na sa kagabion. Brother Key? Amen. O salamat kanimo igsoon. O karon mga minamahal, ato nang iandam ang atong mga kaugalingon. Ato nang padaplin sa atong gikabisihan nining taknaa. O atong ablihan atong nagkasing-kasing sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios tungod kay kini ang pagkaon sa atong mga kalag. O atong ihatag karon ang higayon sa magadala sa mensahe gikan sa kongregasyon sa Bantak ang pastor ditong dapita si Brother Joel Magunday. Amen. Maayong gabi mga igsuon. Nagapasalamat usab ako sa Dios, sa atong buhi nga Dios niining kagabion kay gihatag usab niya ang panahon aron ipahayag nato ang iyang pulong ngadto sa tanan nga mga maminaw. Ug salamat sa mga pagtugot sa Dios ug labi na sa radio broadcast sa Facebook Live. Salamat kay gigamit sa Ginoo ang mga igsoon aron mamugna kini o kini usab ang pamaagi aron ipahayag nato ang pulong sa Dios sa kahanginan. Ug sa waylangan magtuon ta mga igsoon, dinhi nato makita ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an sa ikaduhang Korinto 5:9 og 10. Natod pa sa 9, busa usab maningwa kita bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas magkapaymot kita kaniya. 10, kay kinahanglan kitang tanan igapadayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga gibuhat pinaagi sa lawas, sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung dautan. Ug magambuta may gugmaon nga Dios, salamat tamahan ining kagabion, salamat sa imong kamaayo ug kami usab karon amahan magatuon sa imong mga pulong. Among lauman amahan kining pulong nga among pagatun-an nga mahibaluan sa tanan mga tao. Kini amahan ang usa ka pamaagi nimo aron sila makadungog kining imong pinasahi nga pagtulon-an amahan. Nga mao ang tao dapat sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, mapapangandam ug labi na ang pagbiya gayud sa kasalanan. Panalangin kini Ama ningon sa bagay mong alagad nga mga gamigo ni hatag ang kahibalo kaniya Ama. Kining tanan namong pagambog salamat ang paabot kanimo pinagi lamang sa Panginoon Hesus. Amen. Kaya ang titulo sa atong pagtunan mga igsoon kining adlaw sa paghukom. Kining tupiko mga igsoon mo kini ang gusto sa Dios nga paabot ngadto sa mga tao kay moabot man ang panahon nga ang Ginoong Kristo pagahukman niya ang tanan nga mga tao. Unsa ba ning pulong paghukom? Amin niyo mga igsoon kini ang isa sa mga pinapaborito nako nga mensahe sa Dios kay kini nga pulong mga igsoon, pulong paghukom masabtan nato kini unya sa atong pagpadayon. Matod pa kining pulong paghukom mga igsoon mo kini ang mahitabo sa adlaw nga ang Ginoong Kristo mobalik sa kalibutan. Og kana nga panahon wala ta mahibalo kung kanusa
Pero dapat sa dili pa moabot anang panahon na kinahanglan kita makapangandam. Ambilin nyo ang kining pulong paghukom mga igsoon mahitabo kini sa adlaw nga ang Ginoong Kristo moabot sa kalibutan. Matod pa, pero sa dili pa kanang panahon na kinahanglan ang tao mangandam na. No? Kinahanglan mangandam. Matod pa, ang pulong paghukom, ang tanan nga mga tao, pagahukman sa Dios, sumala sa ilang mga binuhatan. Maayo man ang imong binuhatan, tarong man ang imong binuhatan, mo atubang ka sa adlaw sa paghukom. Ang adlaw sa paghukom mga igsoon ang bininyo, wala na'y tao nga pag-atubang nato sa atong Ginoong Kristo pagbalik niya sa kalibutan, wala na'y tao dito nga mag-istorya pa, wala na'y tao dito nga murason pa unsay iyang kinabuhi aning kalibutan na, kundi maghulat na lang gyud kita kung unsa gyud ang pulong nga mugula sa baba sa Ginoo, paingon kanato, paingon sa matag usa kanato. Pero kanang panahon na mga igsoon sa adlaw sa paghukom, may baluan na nimo kung para ka ba sa langit, kung para ba ka sa impyerno, no? Kay may tabo pa sa masagiingon sa Ginoo, sa adlaw sa paghukom, gihukman sa Dios ang tanan nga mga tao sumala sa atong mga binuhatan, no? Wala ingon niya dire, ingon pa niya sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14. Matod pa niya sa Ecclesiastes, ako basahon. Ecclesiastes kapitulo 12 naa sa bersikulo 14, nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon dire si Haring Solomon, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga buhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa ka tingago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Nagpasabot mga igsoon sa adlaw sa paghukom, inigbalik sa Ginoong Kristo sa kalibutan, kung maayo ang imong binuhatan, mautubang ka. Kung dili tarong ang imong binuhatan, mo lang gyapon mo atubang ka. Kay nga naman, kay kinanglan mga igsoon madawat nimo kung unsa ang imong kinabuhi aning kalibutan. Kay ako nakatisting ko anang pulong paghukom, kanang mag-atubang sa judge. Kay may panahon mga igsoon nga ako naami sa opisina sa justice, kanang sa judge naami sa opisina. Pagsulod na ako sa sulod mga igsoon, wala na gyud tao nga mo istorya nga mo tingog pa. Ang judge nang gyud ang mutingog. Usa mo tingog ang judge mga igsoon, ang mga tao pag mag-ingon ang judge mo tingog ka. Pero wala gyud makatingog didto. Kung unsa gyud ang desisyon sa judge, pag mag-ingon sa judge mao ni ang mahitabo sa atong hukom, mao gyud ang matuman. Wala gyud tao nga mobabag pag judge na mag-ingon. Muna nga, ambil ninyo mga igsoon, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoong Kristo sa kalibutan, kinahanglan kita mangandam. No? Muna niya, pangandam. Unsa nibot pasabot niya sa pulong pagpangandam? Ang pulong pagpangandam mga igsoon mo na ang dapat ang tao sa dili pa maabot ang kanang adlaw sa paghukom, kinahanglan magbiya sa kasalanan. No? Magtalikod sa kasalanan. Ingon niya diri, kay ang pagbalik sa Ginoong Kristo sa kalibutan, ang tanan nga mga tao pagabulag-bulagon niya ingon sa magbalantay sa mga kaliro ug sa mga kanding, diba? Ang nabasa nato na siya sa Mateo kapitulo 25 ana sa bersikulo 31 o 32 hangtod sa nagsunod nga mga bersikulo. Ingon niya sa 32, matod pa niya dire, og pagatiguman sa atubangan niya ang tanang mga nasod, og pagabulag-bulagon sila ingon sa magbalantay sa mga kahayupan na nagabulag sa mga kanding og sa mga kaniro, og sa mga kanding. Pagabulag-bulagon ang tanan nga mga tao sa iyang atubangan ingon sa magbalantay sa mga kahayupan, nagabulag-bulag sa mga kaniro og sa mga kanding. Mga igsoon, matod pa sa giingon niya, kunya ang mga kalnero anang panahon na inagibutang sa Ginoo sa iyang tuo. Kunya ang mga kanding sa iyang wala. No?
Unya diha mga igsoon, mahibaluan nimo, mahibaluan sa tao, mahibaluan nato pag inigbalik sa Ginoo sa kalibutan, pag ikaw nakabutang sa wala, nagpasabot, impyerno imong padulngan, no? Sa ingon niya diri, ingon sa magbalantay sa mga kaldero o sa mga kanding. Unya ingon na sa 33, o gibutang niya ang mga kaldero sa iyang tuo o ang mga kanding sa wala, no? Muna, niya ingon sa 34, ug niya ang hari magaingon sa mga natuo kaniya, umari kamo mga binulahan sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitaga na alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Muna mga igsoon, ang pulong nga madungog nato sa baba sa Ginoo inig adlaw sa paghukom, ang mga karnero ingon niya didto makapanunod sila sa gingharian nga gitagana sa Dios wala pa gitukod ang kalibutan. Diya mga igsoon, kinahanglan ang tao aning kalibutana, kinahanglan mahimong kalnero. Nganong gihimo sa Dios og example ang kalnero ug ang kanding. Sabi ninyo mga igsoon, kung magtuon ta tun-an nato ang kinaaya sa kalnero o ang kinaaya sa kanding, lahi mga igsoon. Kaya ang kinaaya sa kanding kiat, ang kinaya sa kanding mga igsoon pataka nagyaw-yaw, ang kinaya sa kanding bisag asa mohamba, nyo nya ang kanding di ba, kung ang kanding mangay og pagkaon, ha, pag ang kanding gigutom madungog nimo ang tiog sa kanding pilting kusuga, no, kusog kayong tiog sa kambing pag gutom ng kambing, no, sa mga niya me bayan ang tingog sa kanding. Samtang ang kalnero mga igsoon, pag gutom ang kalnero kay nakakita na kong kalnero, pag gutom sa kinay kay tingog ang kalnero, ana siya, gigutom na. Kay ambinin mo ang kanding walay kuntinto. Ang kanding bisag unsay iyang kaunon, ang kanding ulita-ulitan, no? Mo na nga ang tao ani ang makasasala nagasimbolo siya sa kanding. Bisag unsay himuon niyang dautan, ang taong makasasala. Bisag unsang bisyo yang himuon, no? Kawatan, tikasan, limbungan, babairo, no? Sugarol, sigarilyo, tanang klaseng bisyo ana sa usa ka taong makasasala, mo nagsimbolo siya sa kanding. Nya ang kalnero mga igsoon, makita nimo ang kalnero, pirti kabuutan ang kalnero. Nakakita ko usa ka nakoy kaila nga silingan pud namo nga naay dagan sa kahayupan. Ang iyang mga hayop na kalnero, na kambing, na baka, kabayo, karabaw. Pero ang mahitabo mga igsoon, ang iyang kalnero o ang iyang kanding giusa niya kakulungan sila. Usa sila kakulungan. Pero sa iyang kulungan gibuhatan niya og kanang payag, na say payag ng budiga pa niya ba. Naay dos andanas. Pero ang kanding, amin niyo mga igsoon, dos andanas. Ang mahitabo, sa nasutong nako, sa nakita nako, ang kalnero, dito sila nagpuyo sa ubos, sa silong. Nagtapok ang mga kalnero, usa sila kakulungan, pero nagtapok ang mga kalnero sa silong. Samtang ang mga kanding, mga igsoon, samtang ang mga kanding naa nagpuyo sa ibabaw. Nagpuyo sila sa taas, no? Ana sila sa taas nga kahimtang, no? Naa sila dito sa na may salog, na sa tabla, dito sila nagpuyo sa pinakababaw. Pero ang mga kalnero nasa ubos. No, ang nakita nato, ang simbolo sa kalnero sama sa Kristiyano, ang Kristiyano makuntinto siya sa bagay kung diin siya. Dili sa mga sama sa kanding nga mamili siya og lugar. No? Mamili siya og lugar, di siya magpuyo sa yuta, gusto niya sa babaw. Mo na ang simbolo sa mga taong dautan, simbolo sa mga taong nasa kasalanan, dili makuntinto aning panahon sa kalibutan. Gusto nila ng taas ang pagtanaw sa mga tao nila. Gusto nila kanang panahon nga example samaan ang panggibaton ay bulaton sa Ginoo, na ay mga convention baron, na ay mga revival baron, na ay mga anniversary. Ang mga Kristiyano kontento sila bisag asa sila patulog sa mga igsoon. Bisag sa suminto, sa yuta, mausugod sila matulog. Kay nga naman sama sila sa kalnero. Samtang tong mga nag-ingon nagpakaron ingnon uban-uban sa mga Kristiyano nga ingon sila sa mga Kristiyano daw kuno, dili sila pwede matulog sa yuta, di sila pwede matulog sa suminto. Kay ingon nila,
Dili sila bagay diha. Minguna na ang mga tao malpahitason mga igsoon. Muna kung kana ang kinaayan nimo dili ka kontento aning panahon sa kalibutan sa imong kahimtang, kinaayan nimo kinaya sa kanding. Mo nga dapat mahimo kang kalnero. Diba, amen? Mahimo kang kalnero. Noon sa himuon sa ibuhaton. Siyempre ingon ang Biblia maghinulsol ka sa imong kasalanan. Diba? Hunong na sa pagbuhat og sala. No? Tanan mga sala, mga igsoon nga gihimo sa tao, usa na siya ka kana ang kontra sa Dios. Mo na ginaingon sa Isaias, kung gusto ka mahimong kalnero sa adlaw sa paghukom, kinahanglan niining karon niining panahon na karon sa kalibutan, sa buhi pa taning kalibutana, kinahanglan magbiya ta sa kasalanan. Ingon niya sa Isaias 1:16, paghunaw kamo, paglinis kamo, ibutang sa layo ang inyong daotang mga buhat, gikan sa tubangan sa akong mga mata. Hunong na sa pagbuhat og daotan, nag-ingon ng Ginoo. Pagtuon sa pagbuhat og maayo, pangita ang hustisya, tabangi ang dinagdao, hukmi sa matarong ang mga ilo, labani ang mga balo nga babae. Umari ka mo karon, usahon ta paghusay, nag-ingon si Jehova. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila paputi ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahibo sa kalnero. Muna kung gusto ka mahimong kalnero mga igsoon, pagbiya sa kasalanan. Pagbiya sa pagkinabuhing daotan, aron ka mahimong kalnero og mahimo kang sigurado sa pagbalik sa Ginoo, mabutang gyud ka sa tuo. Inguna nang himuon nimo, inguna nang dapat natong himuon sa buhi pataan ng kalibutana, pagbiya sa kasalanan. Di ba ingon niya paghinulsol? Di ba ingon niya? Ingon niya sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Ingon niya dito sa ingon niya, basahon nato. Unang Juan kapitulo 1 nasa bersikulo 9. Ingon niya sa dito sa bersikulo 9, ingon niya dire, kung isugid nato ang atong masala, matinumanon og matarong siya, aron pagapasayloon kita niya sa atong mga masala, og pagahinluan kita niya gikan sa tanan kadautan. Mga igsoon, kung gusto ka mahimong mabuhi aning kalibutan nga walay sala, pagbiya sa kasalanan, no? Duol sa Ginoo pangayo kapasaylohan, paghinulsol sa imong mga nahimong kasalanan. Unsa nang pulong paghinulsol? Siyempre, hinulsulan nimo ang imong mga daotang binuhatan sa tubangan sa Dios o ayaw na gayon pagpakasala pag-usab. No? Muna ingon niya sa buhat. Ingon po niya sa buhat. Muna, ang pulong paghinulsol. No? Aron makaandam ka sa pagbalik sa Ginoong Hesukristo sa kalibutan. Kinunubin ninyo, amo na ang dapat natong himuon. Sa ingon niya, unsa ingon niya, ang adlaw sa paghukom, ikaduha mo ni siya ang ingon niya, pagpangandam. Sa ingon niya, diri sa Buhat Kapitulo 3, versikulo 19. Paspasan nato. Buhat Kapitulo 3, versikulo 19. So sa inyo sa 19, busa maghinulsol kamo og managbalik kamo aron pagapasayloon ang inyong mga sala. Kay sa ingon ni ana moabot ang panahon sa kahamungaya gikan sa tubangan sa Ginoo. Mga igsoon, kahamungaya kanang kung ikaw mga igsoon maghinulsol sa imong kasalanan, sigurado pasayloon jud ka sa Ginoo sa imong gihimong kasalanan. O guman ni ana ayaw na gayud pagpakasala pag-usab. No? Siyempre, muna ang ikaduha, una, pagahukman kita sa tanan natong mga binuhatan. Ikaduha, kinanglan kita mangandam. Sa imo nato pagbiya sa kasalanan. Paghinulsol sa atong mga kasalanan nga gihimo. Pasalamat kita mga igsoon, ako nagapasalamat ako sa Dios. Kay niadtong tuig 2004, gidawat na ko ang Ginoong Hesukristo. Nagbiya na gyud ko sa kasalanan. Hangtod karon nagkinabuhi ko nga di na gyud ko maghimo og kasalanan. No? Siyempre kasalanan tinuyuan man na. Pagbiya gyud sa kasalanan, paghinulsol. Siyempre kung maghinulsol ka, dili pwede nga maghinulsol ka ng paghinulsol nga igo lang ka nagluhod, nagduol ka sa altar, mangayog ka pa sa iluhan, kung dili mga igsoon ang himuon nimo. Mag-ingat gyud ka nga di gyud ka magbalik sa pagpakasala. Og dawaton gyud nimo ang Ginoong Hesukristo. Bayon niya sa ikatulo, dawaton si Kristo.
No? Dawaton nimo ang Hesus Kristo kay ang tao kung igo lang naghinulsol tapos dili niya dawaton si Kristo, mga igsoon, walay pulusan ang pulong imong paghinulsol kung dili nimo dawaton si Kristo. Igo lang ka nagluhod tapos wala nimo gidawat si Kristo. Unsa ang pulong pagdawat? Ang pulong pagdawat, mga igsoon, dawaton nimo ang iyang pagtulunan. No? Dili kay igo lang ka nagluhod, nya wala kay desisyon. Siyempre sa pagduol nimo ingon ka gikan karon Ginoo dili na ko magbalik yun sa pagpakasala, dawaton ko na ikaw o magpadayon ako nga magkinabuhi nga dili magpakasala. No? Ang Ginoo, mga igsoon, maghatag kanimo og katungod. Ingon niya dire sa bersikulo 12, apan sa tanan na nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Kasi siyempre dawaton nimo si Kristo og mutuo ka kaniya. Kay kung imo lang nag-ingon ka, imo lang gidawat tapos dili ka mutuo, mga igsoon, walay kapasayloan may tabo. Siyempre kung naghinulsol ka, dawaton nimo si Ginoong Hesus. Kay si Kristo lang ang taong walay sala. Si Kristo ang taong balaan. Walay kasalanan nga gamay na aka niya. Mga pag siya imong dawaton, sigurado ikaw nagkinabuhi ka nga walay kasalanan. Ang pulong pagdawat, ikinabuhi nimo siya. Siya ang makita, dili na ikaw. Mo na nga nag-ingon ng Biblia, kung si bisan kinsa nga anak kang Kristo bago nang binuhat, nagpasabot kung naa ka nimong Kristo makita nga imong kinabuhi, wala nagyud kasalanan kay nga naman si Kristo ang makita diha nimo. Dili pwede nag-ingon ka nga gidawat na ako si Kristo tapos naapagyapon ka sa kasalanan. Dili na pwede, mga igsoon. Ang buot pasabot ang tinuod nga nagdawat kang Kristo, nagbiya na gyud sa kasalanan. Wala na kasalanan nga makita nimo diha kaniya. Ang tanan ka mga butang nga daan na nagpangagi na. Ang tanan nga bago, no? Buot pasabot ang mga daotang binuhatan nimo wala na. Ang imong pagkapalahubog, ang imong pagkababairo, ang imong pagkatikasan, imong pagkadaotan, maging ang imong pagkatapulan, kana buhat magud na sa kasalanan, mga igsoon. Kanang nga klaseng nga mga buhat, no? Kanang mga klaseng nga buhat iyan sa kasalanan. Mao nang ginagyan kani ang Biblia, gisimbolo ni ang makasasala, simbolo sa tapulan, no? Kanang nga mangandam gyud ta, dawaton si Ginoong Kristo nga atong personal nga manluluwas, tuhuan. No, mutuo ka. Unsay gituhuan nimo? Mutuo ka nga gipasaylo na ka sa Ginoo. Kay dili pwede nga nagduol ka sa Ginoo nang ayaw ka pasaylohan tapos di ka mutuo. Unsay tuhuan nimo pag human ka duol sa Ginoo? Siyempre ang tuhuan nimo, mga igsoon, pag human na ka duol sa Ginoo, nang guman na ka naghinulso sa imong kasalanan, ang tuhuan nimo gipasaylo na ka sa Dios sa imong mga kasalanan. Tuhuan nimo. Tapos siyempre kung mutuo ka nga gipasaylo na ka sa Dios, dili na gyud ka na maghimo kasalanan. Di ba? Amen? Mao na ang atong pagtuo, mga igsoon. Ingon niya dire sa Roma, kapitulo 10, bersikulo 9, kay kung igasugid mo sa imong baba si Jesus, ingon nga Ginoo, og mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanaw kaniya gikan sa mga minatay, maluwas ikaw. Kay uban sa kasing-kasing nga ang tao mituo ngadto sa pagkamatarong, o uban sa bakba nga may pagsugid nga nagabuhat ngadto sa kaluwasan, no? Mao na nga kinahanglan mutuo ka nga gipasaylo ka sa Dios sa imong kasalanan. O gumani ana, mga igsoon, ayaw na gayud pagpakasala. Magpadayon ka, magkinabuhi nga walay kasalanan. Kung kana imong himuon, mga bulahan ka, mga igsoon, sa adlaw sa paghukom, no? Bulahan ka sa adlaw sa paghukom kay nga naman gidawat na nimo ang Hesus Kristo kay wala na kadaghimo kasalanan. Mo na mangandam jud ta pirmi, no? Pangandam, siyempre kay Kristiyano ka na. Naluwas ka na. Mangandam ka pirmi. Bantayan nato, mga igsuon, ng tanan natong lihok pag maluwas ka gikan sa kasalanan. Pag pangandam dili sa ikaw pa. Kining pagbantay sa kanunay. Magbantay kita sa kanunay, mga igsuon, pagmatngon ta sa kanunay. Kaya ang pagbalik sa Ginoo man ta may balo. Wa ta may balo kung unyang gabi karon gabi man, kung unyang karon tungang-tunga sa gabi, kung ugma sa kadlawon, kung sa pagkabuntag na ba, wa ta may balo ana. Pero ang dapat natong may himuon samtang dili pa mo abot ka ng butanga, kinahanglan kita mangandam. Di ba, amen? Kinahanglan kita mangandam. Ingon niya diri sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 35 hangtod 37. Busa man nagtukaw kamo kay wala kamo manghibalo kung kanus amo anhi ang agalon sa balay. Kung sa hapon, kung sa tungang gabi, kung sa pagtulog-tugaok sa manok, kung sa pagkabuntag na ba.
Tingali unya kung sa pag-abot niya hingkaplagan kamo nga mga tulog. O ang ginaingon ko kaninyo o ginaingon ko sa ingon, managtukaw kamo, no? Managtukaw, magbantay kanunay. Kung sa may atong bantayan, bantayan nato ang atong mga linihukan, mga igsuon. Bantayan nato ang atong mga binuhatan, samtang buhi pataaning kalibutana. Mga dili pud magpasabot kay gidawat nimo si Kristo. Walay mga pagtintal na mga igsoon daghan mga pagtintal. Dili tas parehas ng uban nga mga sikta nga nagtudlo, nag-ingon sila. Basta gidawat nimo si Kristo, ang imong kaluwasan magpadayon. Basta gidawat nimo si Kristo, anak ka na sa Dios, o kanang imong pagkaanak sa Dios hangtod na sa katapusan. Dili mga igsoon may katapusan pod, may limit. Kung magpadayon ka nga dili maghimo kasalanan, sigurado magpabilin kang anak sa Dios, magpabilin kang Kristiyano, magpabilin ka kaldero. Pero pag magbalik ka sa kasalanan, maghimo ka kasalanan, nabalhin ang imong titulo sa imong pangalan nga anak sa Dios, nibalik pud ka sa anak sa yawa. Hinumdumin ninyo, samtang ikaw nasa kasalanan, anak ka pa sa yawa. Pero pag gidawat mo si Kristo, anak ka na sa Dios. No? Mo nang magbantay ta kanunay. Kay daghan mga tintal aning kalibutana, daghan ang gigamit sa yawa aning kalibutana aron kita ibalik sa kasalanan sa barang tintal niya. Daghan ang gigamit sa yawa mga igsoon. Sama aning atong cellphone, sama aning kawalan nato, sama aning mga trahedya, daghan mga problema nga may abot sa atong kalibutan aron tintalon ta sa yawa, aron ibagsak ta, ibalik ta sa kasalanan o ayaw itugot ka na mga igsoon. Nga bantayan nato, no, magbantay ta. Sa katapusan ingon diri, mas labaw natong bantayan kining atong kalag, kining atong espiritu, kining atong lawas. Kaya mi ninyo mga igsoon, diri sa usa lamang ka tawo na igitudlo ang Biblia, kining naigitudlo ang Biblia sa usa ka tawo, dunay tulo ka bagay nga nasa sa tao, no? Kining ingon niya dire, kining trichotomy sa gisunod dato nga pagtulunan, kining trichotomy. Og doon na usab nga mga uban magtutudlo kanang ingon dichotomy. Unsa nang dichotomy? Ang gipasabot nila diha mga igsoon, ang dichotomy di ay kanang sa usa ka tawo adunay duha ka bagay sa tao. Unsa na siya? Ang kalag o ang lawas mora, no? Pero sa uban mga Biblia, sa uban libro nabasa nato sa trichotomy, ang gitudlo sa trichotomy, ang tao isa lang pero dunay tulo ka bagay ana sa usa ka tao. Unsa na siya? Ang lawas, ang kalag o ang iyang espiritu, no? Mo ni ang katudloan nga gitudlo sa Biblia o gibarugan nato, gibantayan nato kining tulo ka bagay, kay kining butang nga mga igsoon bantayan nato, no? Kining pulong trichotomy. Kay matud pa, wala dili na pwede sa uban na ginaglalis sila, nagribate sila bahin na kay ang isa gibarugan niya ang naa sa tao duha lang, kalag ug espiritu. Ang isa pod gibarugan niya ang naa sa tao, kalag espiritu lawas. Mga igsoon na bininyo, kung balik-balik ko nato basa ang Biblia, tulo ka bagay ang naa sa tao. Simbolo nato ang Dios, example nato ang Dios. Ang Dios isa lang pero tulo ka persona ang naa sa Dios. Unsa na siya? Ang Amahan, Anak, Espiritu, no? Mousab ang tao, ang naa sa tao, ang lawas, kalag, espiritu. Mo na siya. Kung nag-ingon ng Biblia, kining tulo ka bagay nga nasa tao, mo kini ang bantayan nato mga igsoon nga sa dili pa moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoong Kristo sa kalibutan. Kinanglan bantayan nato nga di ta makasala sa Dios. Di ba ingon niya sa Tesalonica din nita magtapos. Ingon niya dire sa Tesalonica kapitulo 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 22 o 23. Managlikay kamo sa tanang dagway sa kadautan. Mga dapat ang Kristiyano likayan nato ang tanang klaseng dagway sa kadautan. Pag mahibaluan nimo kining butang kadautan, mahimo kung dautan ani, magpalayo ka na. Dili kay naibalo ka nga kana nga bagay makadaot nimo magpadayon ka. Halimbawa magtan-aw kag cellphone, na kay mga nakita sa cellphone nga mga dautan. Pag makita nimo nga makadaot na nimo, o di na ka magpadayon mo tan-awa na, no? Kay makadaot na nimo. Kay bisan mahibalo day ka nga bastos na unya padayon mo tan-awon. No? Makasala ka sa Dios mga igsoon. Wala nga ingon niya dire 23. Og ang Dios gayud sa pakigdait magabalaan kaninyo sa bugos, no?
Nganong ang Dios mga igsoon pag mismo kita sa atong kaugalingon nagabantay ta, nagaamping ta, nagamatngon ta sa atong kaugalingon, balaanon ta sa Dios, no? Iyon nga dire, og ang Dios gayon sa pakigdait magabalaan kaninyo sa bug-os og pagbantayan ang tibuok ninyong espiritu og kalag og lawas sa pagkadili badlunganon hangtod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang natulog ka bagay ang sa tao mo nang sa pagtulunan nato naata sa trichotomy, no, naata sa trichotomy nga gibarugan nato. Kinsa man ning trichotomy? Ang kini manggong naa ka nato mga igsoon, ambi ninyo, kining espiritu nato mo kini ang nagkinabuhi ta tungod sa atong espiritu, no? Nabuhi ta ning kalibutan na tungod kay naatay espiritu. Oh, di ba? Sama sa pagsugod sa paghimo sa Dios sa tao, di ba gihimo niya ang tao, gihimo niya si Adam nga nagbarog si Adam nga walay kinabuhi, yuta lang nagbarog siya, walay gininhawa. Usa gibuhat sa Dios sa diyang humanag na anay ilong, na anay mata, tanan nga bagay na ana usa gihimo sa Dios, gihuypan niya sa gininhawa sa ilong niya, o ang tao mga igsoon na himong nagginhawa na anay kinabuhi, no? Mo na yun niya ang tao na himong kalag nga may kinabuhi, tao kalag kinabuhi, mo na ang tulo ka bagay ana sa tao, no? Mo na ang kining atong kinabuhi mga igsoon may hinungdan di ay nga nagalihok ta tungod na atay kinabuhi, di ba? Amen. Kining atong lawas, mo kining atong lawas mo usab kini ang mo na hinungdan usab nga kita mabuhi ning kalibutan na nagkakaon ta tungod na natay lawas, no? Pag wala ta kakaon, ha? Pag wala ta kakaon, mamatay ang atong lawas, no? Unya ang ato usab nga kalag, pag dili ta musunod sa pagtulunan sa Dios, di ta musunod sa doktrina sa Dios, mamatay ang atong kalag, no? Muna bantayan nato ang atong espiritu kay mao ni ang tintalon sa yawa aron mahimong makasalak ta ngadto sa Dios ang tibuok natong nga pagkatao. Siyempre, tintalon ka sa yawa, ang tintalon niya diya ang imong espiritu. Ipasulod sa yawa sa imong espiritu, na mo nang naay magsilos, naay inggit, no? Naay dili makadawat kung iubos siya, kay nga naman kay para sanang nakita nimong imong igsoon gipansin unya ikaw wala gipansin na ang imong espiritu nadaotan mga igsoon, di ba? Daotan imong espiritu mo na imong asawa pag moadtog layo mo magsilos ka kay hinungdan ana tungod kay hugaw ang imong espiritu. Mo na gabantayan imong espiritu nga limpyo ang imong espiritu para wala ka daotan nimo. Pag mahugaw ang imong espiritu, sigurado mga igsoon ang imong lawas maghimo og daotan. Hinumdumin niyo. Tintalon sa yawa ang atong espiritu. Tapos ang naghimo sa daotan ang atong kamot, ang atong lawas mo ay maghimo og daotan. Amin niyo pag maghimo ang atong lawas og kadaotan, ang makasala ang atong kalag. Diba, amen? Muna ingon niya sa Biblia, ang kalag makasala kini mamatay. Hinumdumi kung maghimo tag sala, ang maghimo og sala ang lawas nato. Pero ang nakasala mga igsoon ang atong kalag. Kunya ang mag-antos pagyud sa impyerno mga igsoon ang atong kalag. Ang kalag mo nang iyon niya, kini atong kinabuhi mawala man ang kalibutan. Pag mamatay na ta mawala nang atong kinabuhi. Balik sa Dios ang atong kinabuhi. Iyon ang Biblia, di ba? Pag mamatay ang tao, ang lawas ilubong, ang kalag mo pauli sa Dios. Ang kinabuhi mo pauli sa Dios, tapos ang kalag kung makasasala siya, impyerno iyang padungan. No? Kung sa dili pa mo abot ang adlaw sa paghukom, no, dito pa sa temporaryong impyerno mo ng Hades ang kalag sa taong makasasala. Pero pag siya Kristiyano, mamatay siya, ang iyang lawas ilubong, ang iyang kalag dito sa langit. Mga igsoon kay nga naman kay ang langit para sa mga tao nga nagbiya gayud sa kasalanan. Mo ang dapat natong himuon mga igsoon, bantayan nato ang atong espiritu, ang atong kalag, ang atong lawas nga dili gyud magsupak sa kabuton sa Ginoo. Kana kung kana atong himuon mga igsoon, bulahan ta. Bulahan ka. Mo nang bantayan nimo. Kung magsulod gani ang daw tang espiritu sa imo na i-rebuke nimo. Pahawa ka nako daw tang espiritu.
Dautan ang imong tuyo, dautan ang imong tuyo, pahawa daw tang espiritu, di ka pwede. I-rebuke nimo. Normal man na katintalon ka sayaw, pero i-rebuke ninyo mga igsoon, ayaw itugot na magahari sa imong hunahuna ang kanang kahugawan, no? Panayon ni Biblia, managiyon niya maghinlo kamo sa tanan. Ingon diya sa ikaduhang Korinto, maghinlo kamo sa tanan kahugawan sa unod o sa espiritu. Maghinlo tana. Kung kana atong himuon mga igsoon, bulahan ta. Sigurado inigbalik sa Ginoong Kristo sa kalibutan. Sigurado mabutang yun ka sa tuo. Bulahan ka. Pero pag dili mo na himuon, alaot ka. Mga dapat, ining kalibutan na, mangandam ta, kayang pagbalik sa Ginoo, hapit na. Nakita na nato mga ilanan. Nakita na nato mga timailhan. No? Muna nga, barugaran nato ang katuluan sa Dios. No? Di ta magpauyon sa tanang buhat kanautan. Kung may balo ka, bisan anak nimo, bisan asawa nimo, naibalo ka nga dili, maayo ang binuhatan, badlunga. Badlunga mga igsoon. No? Ayaw tungod ang uban mangud tungod sa madala sila sa mga kahimtangan ng kalibutan ha. Madala sa kwarta, bisag makita nila ang ilang igsoon na ay badlungon, nagpasaway dili nila na badlungon, dili na sawayon kay ingon nila kung sawayon nako ni basig mangluod di nako kakwartaan ni. Kung kanai mong kinabuhi di nakabuton sa Ginoo. No? Bisag nakita nimo dautan ay binuhatan, uyunan nimo, alaot ka. Mga dapat kung makita nimo nga dautan ang binuhatan, sawayon nimo, badlungon nimo nga may gugma, no? Amen. Muna nga salamat sa Ginoo sa tong natunan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Hinaotak ko nga kini nga mensahe sa Dios mga igsoon, masabtan ninyo ug ang Dios magapanalangin kanato. Ug hangtod sa sunod, panalangin ta sa Ginoo ug kining iyang mga pulong. Ug dalay ko ng Dios ug maayong gabi kanatong tanan. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. Salamat Brother Joel sa manindot kay nga pagpahayag sa pulong sa atong buhi nga Dios ni takna sa kagabion. Usa ka pagpahinumdom sa matag usa nga dunay adlaw nga paghukom nga din ang tanang mga tao paghukman sa Dios sa iyang binuhatan dinhi sa kalibutan mahayog dautan. Naning takna sa kagabion atong pamalandungan mga igsoon nga kung ahata ni takna sa kagabion. Bata sa pagkinabuhing balaan, wala na nagpakasala, andam na ta nga matubang sa mong adlaw sa paghukom. Pero kung napata sa kasalanan, atong tingwaon nga maangkon ang grasyang kaluwasan. Aron nga anytime, no? Mabot man ang kamatayon, ang pagbalik sa tubig nga Dios, walay kahadlok mga igsoon. Salamat sa mga manindot nga mga pulong sa tubig nga Dios. Mga pagpahinumdom sa matag usa ka nato. Brother Keith, napakay kasulti. Amen. O salamat sa Ginoo sa mensahe nga ipadangat kani kanato. O nasayod ta nga ang Dios wala nagkulang o nagpuno sa atong mga pagkinahanglan. Sa gihapon atong ang gipangay sa Dios kanato ang atog yung kasing-kasing nga pagpaubos o pagdawat kaniya. Samtang aduna pa higayon nining panahon na. Ug aduna pa tay kinabuhi. Amen. Mao ni ang higayon aron nato siyang alagaran nining panahon na sa kalibutan. Amen. Salamat Brother Keith. O atong isugdan sa mga pag-ampo mga igsoon ato sa tapuson sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Samahan nga lang ito Dios nga makagaon sa tanan. Salamat kayo Dios sa manindot nga panahon. Salamat sa kusog nga internet connection nga ihatag kanamo nga mga anchors, mayon man usab sa mga operators. Salamat o Dios sa maayong daloy sa broadcast ng takna sa kagabion. Amen. Ug labi na gayud sa mga panalangin espiritual nga among nasalod. Ikan pa sa mga awitan sa among mga kaigsuonan. O labi na gayud sa mga pulong kanunay nagpahinumdom kanamo na mahimo kaming magsusi sa among pagalingon o among tinghaon gayud nga mahimong among kinabuhi, mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik. Amahan, tabangi kami na mahimong makuptan namo ang grasyang kaluwasan among naangkon. Pingon usab sa mga bisita namo, sa uban pa nga wala pa napas kinabuhi pagka makasala, ang mga pag-ampo nga dawaton kanila sa imong sa ilang kinabuhi o Dios. Aron nga may mong ikaw magahari sa ilang kasing-kasing hanggang pagabiyaan nilang kinabuhing pagkamakasala.
Pagamahan, dalaygon kayong internas kagabion, ang gipasalamatan usab ang mga kaigsuonan, ang mga suking tigpaminaw nga walay hunong sa pagsuporta nining imong buluhaton. O ang mga pag-ampo nga sa among pagpamahulay ng taknas kagabihon kang mag-aamping o maghatag og capsize ang pagpamahulay ng kagabihon kung may tugot nga mga adlaw imo pang itugot nga kami mabuhi pa ning kalibutan na padayon ka ng malagaran ng Dios ug masunod ang imong kaubuton. Malaygon ka, internas ko yun, kang nung himaya ang gibalik kanimo, nagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. O salamat mga igsoon sa atong mga suking tigpaminaw. Salamat sa Brother Key, Herald Inclunar, akong co-anchor. Maingon usab sa atong operator na galing pa sa Luzon, Angeline Joy Gamboa. Daghang salamat sa atong mga igsoon. Maraming salamat sa ating kapatid na nakikinig mula sa Luzon, hanggang sa Ibayong Dagat. And good night, everyone. God bless. Good night, mga igsoon.